Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. O karon sa sumpay ni naghirapos ng sugilanon, Matso Guapito. Excited lagi ka ng dolor. Bro, ikaw kaslo, no eh? Excited na kay kong mapaso sa simbahan, Ricardeng. Kay dugay na kong nanghandoy nga makasal ang bugtong kong anak nga si Carmela. Karon, ni ana ni, gidungog na gyud sa Ginoo ang akong giampo na iya nga kaslan si Carmela. Og gawas pa siya ni anak Ricarding. Sukad, karon pa ko kasuway ining dagway nga naingon ini kagwapa. kung wa ko magors og mayo na. Wa ko kasuway aning dagway na kong giputangan ko aning mga unsa pa ning gipanghapla sa akong naong. Ay, gimaw dan ni make-upan jud ko. Sige ko pa namin oy kay gigwapahan man ko na ko. I love my own na. I love my own. Naman ka, di magkamstingog diha. Tanaw ko nimo lang ba? Gwapan makadang dulol pa. Ako mga kuan basamutan og kagwapa tungod kay sa usa ka tuig raman mahitabo ang ini nga okasyon. Labi na kasal. Sige. Ako sa kuan ka ng paunahon ang mga abay ha. Patuon ako sa simbahan ha. Tuan na hinuon sila. Ako nang gipadto ay gihatod na sila sa service nga van nga girentahan ni Rinaldo. Ay, usengal! Hala, oy, halata yung kaya ka ng dulo. Excited ka! Moleng! Agapito, tana, mga duntas simbahan. Kay nag-text na nako si Ricarding nga tuwa na dito ang mga abay. Manamin sa kupa. Ayaw na sige pa namin diha. Kay malangay atas dan. Haskag! Ano si Haskang? Bisag nagsulob na ko aning Amerikana pa. Hmm. Pinoy yapon kong tanawon. Tayo'y mga Pinoy, tayo'y hindi kano. Huwag kang maghihiya kung ang ilong mo ay pango. Tana pa Rinaldo. Ato na ta simbahan. Oo. Wala na ko ni mong barkada ha, anak. Iagbayan ko ni mo, ha? Alam yun na Papa Rinaldo. Oo. Kay kita namang dagwaya. Waga ba eh. Naunsa man ni sila oy nga dugay man nga ni simbahan. Nang, Masilya, dawatan yung tubig ay imong paparito. Ambe Clintoy. Wa pa ang kaslo nun. Nala ang mga abay ng dulor. Nasa gawas yung simbahan. Naana po sila si Agapito o Rinaldo. Wa pa man. Wa panggali sila si Ate Carmela o Ubre. Unsa? Hapit ang oras silang kasal niya, wa pa sila. Ana, masuko gani ng pari nga maliit sila, kuya og dili kini madayon ni kasala. Oh, pwede rin na ng bisilya. Depende na sa pari. Ay, di po tingali na nga eh. Ay, salamat gitang kini ana gitang sila. Dali kito magawas ta. Gusto kong mutanaw nila ni Carmela og Ubre. Doon lang ta simbahan. Nisamot ang kulbak akong gibatis. Relax lang, anak. Dili kay ikaw rin gikulbaan. Hasta ko. Yun, ana na itong batiun kong kaslong ta. Mo good.
Nagsugod nagpaso ang mga abay ha. Ready naman si Ronaldo, ang agapito ha. Yun na. Ready na, Hindi na Carding. Ay ha, LR. Ha? Unsay LR? Lahi ra. Lahi na gining kaslon sa. Ngayon kay mong amahan og anak ka, nag-Amerikana, oy. Ngayon las kong amigo ka nagsulob og Amerikana, oy. Nagpingon sa altar. Pero Unsa kintoy? Pilipino kay naong. Joke. Ay, nana sila tunga-tunga eh. Nana. Oh, ano mo sila sa tunga sa gapito lang, yung papa. Sila manghuwaton ang ilang mga bride. Ay, nananas Carmela, pre. Ipaso na paingon nila. Ago pa ni Ubre, oh, ano mo sila? Ay, gwapa pod kayo sa Carmela, oh. Pero mas gwapa nilang duhang akong madidulor nga mo'y naghatod nila paingon sa tunga sa altar. Bitaw, pag-uskos na silang dolor. Bahalag naglisilog lakaw, basta kay naggaon o nag-make up. Sa mga batanon pa ni Madidolor Clintoy, daan na ng gwapa si Madidolor. Nanang inyong mga bana ay naghuwat na ninyo. Ang ayanan ni Agapito nga nag-Amerikana mga Carmela, oh. Silang duha ni Ronaldo, Bray. Ang ngayon kay sila sa ilang gipang sulog nga Amerikana. Ni anak ta. Pamina ko, Mama Dolor. Kami na ko lala dolor. Ingon amin ka ako. Gakot man lagi ka. Kay labang di ka lala. Ganun, lain na sa dakong lab. Camila, gunit sa kumbuktan. Ana Ronaldo. Ubre, gunit sa kumbukton. Musulutan nilang papa kung naman paingon sa altar. Yung simbahan. Ubre! Ayaw kong biyahe! Ubre! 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 Ayaw kong biyahe! Ubre! Ayaw paghilak, Agapito. Di ako. Ubre! Ayaw kong biyahe! Ubre! Ayaw! Agapito, pagmata. Agapito! Ubre! Niya ka? Ni aman bitaw ko. Nagtupad bitaw tagigda. Salamat! Naunsa di ka. Nagdam ko. Ibiyaan ko ni Ubre. Hala ha. Dili ka na mahitabo, Agapito. Kay asawa na ko nimo. Bana na ti ka. Nalimot ka? Gahapon pa gani ta nakasal? Ba't di andam ko aoy? Dapat di andam ko. Kiso ko bi. Oh, kiss pa. Nagdamgora ka, uy. Lagi. Kuyawan ako sa kong damgo eh. Congratulations ninyong tulopito. Chip Ojerax. Ngayon ka man abay-abay. Gawas no na mo dinis pesuhan. Salamat! Salamat kayo, Order! Salamat kayo! Salamat kay Warden. Salamat kayo, Warden. Way sa pa yan, Chip Ojerax. King salamat. Way sa pa yan. Kamong tulo di naku gusto nga makakita sa inyong dagway dinis pesuhan. Ha? Ayaw na mo balik din okay? Kini, si Chief Ojerax mingon. Oh. Dili na, Warden. Dili yun, Warden! Dili na! Salamat kayo! Kinsa man yung text? Ay, wala. Alas 11 na sa auto, Ronaldo. Mamango na ta. Kisa man na nag-text ni mo? Mga naog na Carmela. Ato siyang kanaugon og atubangon. Kisa man ang nag-text ni mo? Tubagas ako. Ay dali na, bangon na diha. Manaog ta aron matubag ka ng imong pangutana. Nana. Kisa lagi na. Ganun dili makabusulti na ako. Lipay kay ko, Carmela. Dali na.
Dili na to siya papaabuton og dugay. Ay, naglibog na ko, Rinaldo, ha? Kinsal gid ang imong giingon nga tusugaton sa ubos. Gunit sa kong kamot. Dali. Kinsa ka na? Anong lipay man kay ka, Rinaldo? Magduda mo punta nimo, eh. Nagselos ko. Ayaw pagduda. Ayaw pagselos. Buhayon ako, be. Tubagaon ako kung si kinsa ng atong kadaugon. Sultihi ko, Rinaldo. Okay. Sultihan na lang tika, Carmela. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!